giyon sa Dios sa pagluwas sa katawhan, pinagi sa linilok ng larawan nga matod pa niya, ako ning palananginan. May gahom ako sa pag-ayo sa masakiton, pero pinagi niining larawan nga akong gipahimo. Unsa may ito'y kasulti niya na? Makaingon ka kita, may kaisog kita, may kaalam kita sa Panginoon, sayop ka Ginoo, sayop ka Diyos, nganong nagpahimo kag linilok ng larawan. Dili kita kasulti niya na. Ngano, kay ang mga butang nga gihimo sa Diyos, doon ay iyang kaugalingong katuyuan. Bosa katong larawan sa mga Diyos-Diyos, kitsa ba ng larawan sa mga Diyos-Diyos, nga gidili paghimo sa niyana, naa si kaduhang libro sa mga hari, Kapitulo 23, versikulo 5 hanggang 13. Nagingon na Ginoo, doon ay mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, Astaroth, Adlaw, Bulan, Bituon, mga planeta. Gihimo nilang Diyos. O kana makapasuko, kana ko, kay dili na tinuod nga Diyos. Walay mga Diyos nga Baal, Belfior, Diana, wala. Busa sa kalimbong o glances na di Satanas, ako nang gikaligot-gutan. Pero wa maligot-got ang Ginoo sa larawan yang gipahimo, larawan sa kerubin, larawan nga balaan, o gatong mabasa sa balang kasulatan. Basahon ni Ezekiel 41, versikulo 17-18, dunay dako kayong templo, usara ka templo ang iya sa Dios nga naa sa Jerusalem. Igsudi mo sa templo na dako kayong altar. Altar na ilinilok nga larawan sa mga anghel, kerubin, altar nga dunay linilok sa larawan sa dagway sa tao, altar nga dunay larawan sa mga daindayan sa Dios. Og ningon ang Dios sa ikaduhang libro sa mga hari, 18:22. Kung mag-ampo kamo, magatubang kamo nining altar, ngano kay Ginoo nagsugo nga naa ang iyang presensya diha, dunay altar og dunay larawan nga gipahimo sa Ginoo ug kana dili sala. Busa usa ka lances, usa ka pagpasalaag, ang usa ka tawo nga moingon parihara tanang larawan, Dios na. Kana usa ka kabakakan, kana usa ka pagsupil sa Dios, kana mo usa ka pagyatak sa Dios. Kay Ginoo nagsugo, magbuhat ka Moises, linilok ng larawan sa kerubin. Magbuhat ka Moises og larawan sa bitin, ako kining panalanginan. Doon na kinigahom, katong hipakan sa mala nga bitin, mabuhi pinagi niini, kaya ako ning ipanalanginan. Di modo, baliko na to, sayop ang pag-ingon, nga tanang larawan Dios, tanang larawan bakat, imong ginsultuhan na Ginoo, imong giatakan na Ginoo nga mag-ingon ka Moises, Moises, maghimo kag linilok, sinal sa larawan sa kerubin, ibutang sa masigkakilid sa halaran, kaya naa ako diha. Si Moises gisugo paghimog larawan sa bitin, nga gipanalanginan sa Ginoo, giluwa sa katawhan, nga gipamaak sa bitin, gatusan nga matay, pero naluwas, pinagi sa gahom sa Dios nga gipagi niya larawan. Nga ang mutanaw niya itong larawan nga gipahimo sa Dios, maluwas ug dili mamatay. Unsa man, doon nabatay kasupil sa Ginoo, panghimakakon ba natong Ginoo, suklan ba natong Ginoo paingon, o Dios, sayop ka nang imong gipahimo nga mga larawan, kay way larawan nga ipahimon, ningon Ginoo, ako ang labing makagagahom. Ug atong mabasa sa 32:4, asa mabasa? Naa sa Deuteronomio 32:4, mingon ang Dios, ako ang Dios nga makagagahom, ako ang Dios nga matarong, ako ang Dios nga dili makasa. So dili sala ang pagpahimo sa Dios og iyang larawan nga gipahimo, nga gibutangan niya gahom pag milagro aron maluwas sa mga tao. Mao kadto nga atong tubag sa mayong nindot nga pangutana sa atong pinaggang bisita Alvin Masikampo sa Negros Occidental, sa San Carlos, Negros Occidental. Balik ta ni Brother Aling basig doon ay mga follow-up. Daghang salamat Brother Suk. Sa dili pa nato ay adto sa ubang mga mangutana ato sa recognition atong mga kamiguhan nga naminaw karon sa atong payagan sa kamaturan, labi na diha sa Kandulawan si Belio Bacalso, atong konsehal diha sa Kandulawan, may gabi diha. Niyaman taga Negros Occidental Brother Suk, taga San Carlos City, siya si Randy Makabulag. Ibag. Randy Makahibag. So mayong gabi kinatuntanan mga igsoon nga aniya dinhi karon sa Plaza Independencia
ug labi na sa Catholic Faith Defender dinhi sa Cebu ni pinanguluhan ni Brother Socrates Fernandez. So akong pangutana, brother, so mo dyan siya ang kanang laban gilalisan or gidebatihan sa katawhan dinhi sa kalibutan. Kay kitang tanan or mga katawhan nagkalaing-laing pundok nga sila nag-angkon sa matuod nga iglesia. So ang pangutana igsoon, unsa may timailahan sa matuod nga iglesia? Pinaagi ba sa pagbasa-basa sa Biblia? Pinaagi ba sa pagklim-klim? Or kinahanglan gyud aduna tay koneksyon gikan ni San Pedro ngadto sa 1st century ug hangtod karon? So munay akong pangutana, brother. Salamat kayo dong Randy Makaibang gikan sa San Carlos City, Negros Occidental. So, mayo ang pangutana, mga minahang igsoon, dili ni pangutana nga insulto matagusa. Dili ni pangutana nga gustong mapanghimaraot sa mga pundok sa relihiyon. Kundi dili pangutana lang nga doon na ba'y iwag o kahayag nga Diyos nun, unsa ang tinuod nga iglesia. Ang tinuod nga iglesia, doon ay ilhanan. Nga ang nagtukod, dili tao nga pareha ka nato. Kundi ang Diyos. Asa na mabasa na sa Daniel 2:44. Og sa mga adlaw niya itong haria, ang mga hari nga niya itong panahon na mga gamhanan. Pero ang Diyos nagtukod og usa ka pundok, usa ka gingharian, siya ang nagtukod o kini mao ang iglesia nga gitukod, gingharian nga niya sa yuta. Asa mabasa Daniel 2:4. Og sa footnote niya na, the seed kingdom aforecited is the church or the church that was founded by Christ. Nga sa ato pa, nga katong gingharian nga gihimo sa Dios nga niya sa kalibutan, maudi ay ang iglesia nga iyang gitukod. Ug asa na to sa Biblia, asa na to mabasa nga mo'y gingon nga katumanan, na sa Mateo 16:18, versikulo 19, kama San Mateo 28, versikulo 20. Ningon ang atong Ginoong Kristo, balikon nato, Mateo 16, versikulo 19 ngadto sa 20. Ningon ang Ginoo, hinayon na to pagsulti aron madumduman nila, ang Dios mo'y nagsugo, ikaw Pedro bato, o ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang akong iglesia o sa kakagahuman nga dili mabuntog sa gahom sa impierno, gahom sa Hades, gahom sa kamatayon, dili mabuntog sa panglutos. O sa Mateo 28:20, misaad ang Ginoo, misaad ang Ginoo, gibalik-balik na dako. Matod pa ni Jesus, Mateo 28:20, akong ubanan ang akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Repeat, balikon na to. Usara ka iglesia ang nagtukod mo ang Diyos, si Kristo, usara ka iglesia ang iyang gitukod, o bingon siya, ako magauban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Igsuon klaro kayo. Kung magita tagtimaan ang panahon sa pagtukod ni Kristo, anyo 30 ngadto 33. Mao na iyang ngadlig public life. Tuig siyang panuigon 30 ngadto 33. Mao na ang unang timaan. Ngunya ikaduha, nga kanang maong iglesia natukod nga dunay hiyas, nga dunay gahom, nga bisan ang gahom sa Hades, impierno, dili makabuntog ang gahoma. Bisan ang gahom sa panlutos, ang gahom sa kamatayon, dili ka makabuntog, niya nang maong iglesia nga gitukod. Ngano kay ubanan niya kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa nining akong pagigsulti karon, tulo ka punto ang timaan sa matuod nga iglesia. Una, nga Diyos mo'y nagtukod, dili taong nagtukod. Anyo 30 ngadto 33. Ikatulo, dili kini mapukan sa bisan unsa nga kaaway. Kini ubanan niya kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung tutukan nimong malang kasulatan, tutukan nimong nakitabo sa kalibutan, unsa mang iglesia nga diha na sa tuig 30-33, way lain ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Nga matud pa sa encyclopedia, in the year 1,000 years, during the time of Christ, there was only one church. And so many people belong to that very church. And that very church is the Catholic Church. Niadto mga usa ka libo ka tuig, panahon ni Kristo, nagingon, nga dunay usa lamang ka iglesia,
nga ang katauhan ni adto nagpasakop sa mong iglesia ug kana mong iglesia Katolika nagisgot sa 1,000 years gikan sa anyo 3033. Mosa ayaw kalimot nga kanang iglesia mao di ay ang iglesia Katolika gitukod ni Kristo anyo 33 kini magpadayon dili mahanaw bisan sa unsang kaaway nga mohamag nini ang maong iglesia mapadayonon ug kini ang iglesia nga matud pa ni San Pablo, sa pong San Pablo, ang ulo sa iglesia mao si Kristo ug ang lawa sa iglesia mao ang simbahan o kini pagaluwason ni Kristo ang iyang gitukod nga simbahan. Iglesia ang iyang gitukod. Asa mabasa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Bosa mao nang tubag nato sa pangutana sa atong higala taga San Carlos City si Randy makaibang nga unsa man ang dako nga timaan ug ilhanan na sa Salmo 127:1 nag-ingon ang Dios kawang way kapuslanan ang sa kapundok nga tinukod og tao kun dili na tinukod sa Dios wala na kapuslanan. Maigsoon atong natubag ang pangutana unya balik ta ni Brad Aling Bacalso kay atong paminawon kung doon na ba'y mga follow-ups o doon na ba'y laing mangutana. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Randy niya ni sa dagikan sa San Carlos City, Negros Occidental. Niya man si Ricardo Rizani Brother Sok sa M. Rojas Trinidad Bohol atong paminawon si Ricardo Rizani. Salamat Brad Aling Bacalso, may gabi Brad Sok diri sa plaza ug sa tanang naminaw sa atong ug nagtan-aw sa atong payagan sa kamatuoran DYHP Tata Carmen Cebu. Diri ko sa Biblia Brad sa Hebreanon 5:3. Ug kay huyang man siya kinahanglan maghalad siya halad na sunulugon dili lamang sa iyang mga sala kundi sa iyang mga sala sa katawhan. Akong pangutana Brad Sok ba kay ningon man diri na si Kristo man daw ning pangulong pari na gipasabot man ning Hebreanon 5:3. Doon na ba ito kaya ni sala si Kristo Brad o wala? Paliho ko ng patinaw Brad Sok. Atong tubag na sa Hebreanon 4 nga nangingon si Kristo way buling walay sala. Siya si Kristo way buling walay sala. So di modo nga atong Ginoong Kristo Dios nga nagpakatao. Tungod kay siya Dios doon na siya kagahuman nga makayatak o magapukan sa mga tintal sa kalibutan. Isitintal mas Kristo sa Mateo 4 tulo ka tentasyon iyang nabuntog ang yawa gyud mo ni ali o ni himo sa mga pagsulay kaniya napildi niya balik ko na to sa balang kasulatan sa Hebreanon 4 gipaydaw nga ang Kristo way buling walay mansa walay sala o sa maunan tubag sa pangutana ni Ricardo Rizani nga nangutana doon na bagay sala as Kristo walay sala kaya siya Diyos nga nagpatao way buling o walay mansa o way sala nga makapukan makapildi niya siya ang mananaog sa pagsulay siya ang mananaog sa sala kung kita samukon o hamukon sa dautan nga mga espiritu pagtintal kanato dangop kita ni Kristo kay siya maong mananaog siyang makadahog kanunay sa tanang panulay asa mabasa pinadayag 17:4 ug daghan nga mga pundok ni Satanas ug sila mo gamit gani sa mga hari sa kalibutan aron pagpildi ni Hesus apan silang tanan napukan ug napildi ni Hesus kay siya maong Ginoo sa mga Ginoo ug hari sa mga hari ang kordero nga mao si Kristo mananaog sa tanang gubat asa mabasa na sa pinadayag 17 bersikulo 4 mao na atong tubag sa pangutana balik ta ni Breg Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Ricardo Rizani og niyaman mo follow-up question man si Brother Randy gikan sa Negros Occidental San Carlos City so atong paminawon si Brother Randy. So, salamat kayo sa tubag ni na Brother Socrates ha. So, follow-up na ni siya nga pangutana, no? Kaya ako man dyan nakita ang imong tubag nga mo kini ang simbahan nga Katoliko mo'y tinukod ni Kristo. So, klaro man, naagid sa Biblia. Mateo 16:18. So, ang akong pangutana sa Fernandez, igunani. So, dili ni sa imo nga pangbanos sa laing nga tinuhuan. So, kini ako kay nakita man nato nga simbahan Katoliko maong
tinuod nga gitukod ni Kristo gikan sa 1st century hangtod karon. So ang pangutana igsoon, unsa may dangatan ni ining mga lahig tinhuan nga naa nagpapundok sa simbahan nga tinukod ng tao. So unsay dangatan? Kinahanglan baka nga mo balik sa Katoliko ug magkinabuhi sugay sa kabuhaton sa Dios aron malangit ka. So unsa may dangatan sa lahig tinhuan nga nagpabilin sa simbahan nga tinukod og tao? Daghang salamat. Salamat kayo dong, Wendy, sa imong maing pangutana nga daghan man ang mga pundok-pundok sa tinuhuan, ya usal man nakapundok ang gitukod ni Kristo, kay ningon mas Kristo siyang pinulungan. Ikaw, Pedro ba to? O ibabaw ni ba to? Tukuron ko ang akong iglesia. Wa man siya mingon, tukuron ko ang akong mga iglesia o mga pundok-pundok. Juan 10:16, ningon si Kristo, doon na pa ko'y mga karnero. Nga wala pa masakop ning pundok nga ako gitukod, kundi taas sila sa gawas. Og ako silang adtuon og dadon, og ako silang sagupon pagbalik, aron mahimo lamang usa ka panon sa magbalantay. So mao nang tinguha sa atong Ginoong Kristo, dili na ta magpatak-patak, dili ta magbahin-bahin, usa lamang kalawas, usa lamang ka iglesia ngayang pagaluwason. Usa unsay dangatan sa atong makaigsunan nga wala masakop nining matuod nga iglesia og nagpatak-patak, mingon ta sa imong kamot Ginoo, itugyan namo ang ilang makalag. Atong iyampo sila nga lamdagat, iyampo nato sila makatultol sa kahayag, og ato silang pahinumduman nga ang simbahan nga tinuod dunay nagasantos. Na sa 1 Corinto 14:33, wala kita sa kahintang sa pagsinukliay sa kusog, kundi diha kita ilawom sa iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga santos. Daghang kang nga santos sa iglesia katolika, tungod kay simbahan nga gitukod sa Ginoo, simbahan nga dili ordinaryo. Kay ang ulo mao si Kristo, ang iyang lawas mong iyang iglesia, ang lawas kung maglakaw nga way o pantasma, ang usan maglutaw-lutaw way lawas usa ka anananggal. Busa husto ang tao nga dunay ulo, dunay lawas. Usa ra ka lawas ang gitukod ni Kristo. Kung unsay dangatan sa atong mga kaigsunan nga naa sa gawas, dili ta mahugmanon, dili ta mogamit sa mga pulong panghimaraot, kundi nga itong mga pagampo o tawag sa Ginoo nga doon ako'y magkarnero, katawhan nga na sa gawas. Akong dadon, aron sila mahimong usa ka panon so sa ka magbalantay. Busa dito sa kanasod sa Europa, sa England, gatusan ka mga obispo nga dili katoliko, mga bisap sa tinuan nga kanhi katoliko pero nagbuhat sa gilang ila, namalik na. Hundreds of them, gatusan kanila, nibalik sa Iglesia Katolika. Kailang nasairan, bisag saon na itong tinuktok, kining tanan nga mga pundok, bago lang natukod. Pero ang labing karaan mao ang atong iglesia nga gitukod sa Ginoo, sumala sa Jeremiah 6:16. Panglakaw kamo og pangitaan lain-lain mga dalan, og pili ang dalan nga daan, ang dalan nga matarong. Pasakop niya na alang sa inyong kalawasan. Kung sa nang dalan gisgutan sa 24:20 sa buhat sa mga apostoles, pundok kun iglesia. Pangitaon din nato ang labing karaan nga iglesia, labing maayong iglesia, kay dunay nagasantos, dunay nagabalaan. Ang kahoy nga na doon na mga bunga, uyugo na, labayo na. Ang kahoy nga doon bunga nga matamis, dukito na, uyugo na. Mao nang simbahan katoliko. Gitalikdan suban, nagimaraot sila suban. Dili mi pasakop niya ng katoliko, kadaghang kayong makasasala, mga sugarol, mga himabay, kawatan, tulisan, mga mananapaw, mga tikasan, kana mao mga sakop sa Iglesia Katolika. Maghinay ka, dong maghinay ka. Mga sanga nga dunay bunga uyugon, kahoy nga dunay bunga matamis uyugon, o kanang nga takak. Mao nang daghang mga Katoliko nga dili na Katoliko kay mibiya sa tinuod nga punuan nga mao iglesia ang gitukod ni Kristo. Way pare, way usa ka tawo nga naa simbahan Katoliko nga matarong o balaanon ng hunahuna nga nagsugo kanato pagpakasa. Busa kung dunay mga Katolikong makasasala, wa na sugo sa pare. Mga sangana nga nangasapli o mga bunga nangatagak kay giuyog man, pero kana sila matud pa sa Ginoo. Mga tao nga nahigawas kanako, kung maminaw sila kanako, kay usara man ako gitukod, ako silang dadon. Iipon ako sa iglesia akong gitukod, aron sila mahimo na lamang usa ka pundok, usa ka ulo, usa ka magbalantay. Kana mo itong ipagkameraon.
O sa di ta mo litok o mga pulong nga pasipala o mga panghimaraot sa ato mga igsoon nga wa magpasakop sa Iglesia Katolika, dili ta magpasipala. Iyampo na to kanunay nga matuman ng kabubuton sa Ginoo, doon ako'y makarnero. Iyan ang makarnero. Ako silang dadon. Nahigawas sila sa simbahan nga kung itukod. Ako silang dadon. Aron sila mahimong usa ka panon, usa ka magbalantay. Buligan na to ang mga panghimaraot o mga pasipala, buligan na to sa pagwakli niya na atong himuon ang atong mga pagampo nga matuman ang kabubuton sa Ginoo. Kaya ato nagiampo sa Pater Noster manamo, matuman imong pagbuot Ginoo dinhi sa yuta maygon sa langit. Hinaot unta. Mao na atong tubag sa mga pangutana sa ato higala, balik ta ni Brad Aling Bacalso. Salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Randy sa Negros Occidental. Niya Brother Sok, sa dili pa nato ihatag sunod nga pangutana ato sang basahon ang text message nga pangutana nga niingon diri pagsulti nga usa sa mga ihiyas sa mga Katoliko nga inyong gisgutan Brother Sok nagkahiusa ngano man nga ang inyong suod sa diha sa inyong tinuhuan wa man magkahiusa gani ang mga pari nag-alkontrahay sa ilang mga argumento sa politika o sa uban pa nga mga isyu. Unya, dili lang ang mga pari, kundi usab ang mga CFD supak kay usab sa mga argumento nga naa nila. Matud pa nga nagkayusa ba dahil ni Brother Sok ang iyang pangutana. Daghang salamat. Ang mutubag niya na mao nga atong Ginoong Kristo mismo. Ningon si Kristo, ayaw mo pagsalig nga niyanhi ko aron sa paghatag og kalinaw. Niyanhi ko aron sa pagbahin-bahin. Niyanhi ko aron sa pagbahin-bahin. Pero matuman ang isulti sa Ginoo nga doon na yung pagkabahin-bahin. Pero ang Ginoo tungod kay nakasaad siya o kanang iyang saad dili mapakyas na sa 14 Isayas 14:22, kung magasaad ako, manumpa ako, tumanon ko na. Ang Ginoo nanumpa, na doon ay mga karnero, daghang mga karnero, nga giangko niya iya, mga tao na, nga namuwag pa kaniya, nalayo pa kaniya, pinumatol pa ni Jesus, mabutang panahon. Nga sila akong tigumon, dadon ako, al mahimurang usa ka panon, sa ka magbalantay. Mao na, nga, meaning atong kahimtang nga doon ay pagkabahin-bahin, gisulti na sa Ginoo, wala ko mandi kaninyo sa paghatag o kalinaw, kundi pagbahin-bahin. Sa may pagbahin-bahin, mao ang pagbahin-bahin sa nagalalay mga hutong huna-huna, manya doon ay mga panugsumpake na agya po na. O sa buhat 12, sa unang konsilyo sa simbahan, dakong lantugi, dakong pagsangka sa makatarungan, batok ug uyon, o kanya ang Ginoo na ibaw niya na, nga kinanglan nga doon ay panagsumpake, aon malugdan, o mudaog ang kahayag, mudaog ang kamaturan, kay mao na ang gihimo sige pahibaw sa Ginoo. Amahan ko sila hiusahas kamaturan, ingon nga ikaw ako usara sa San Juan 17:21, that they may be one. Bosa ka ng panagbahin-bahin o panagsumpaki ay normal na. Bisan nga ni San Pedro o San Pablo naglantugi sa kaisyo. Matod pa ni Kristo, timaana. Nga akong gipahinumdong nga sa kong pag-andi, wa kumuandi aron sa paghatag kaninyo kalinaw, kundi aron pagbahin-bahin. So naagi na. Huwag mayo ba ng pagbahin-bahin? Daw dili mayo. Pero makatarungano na aron maayag pagayo. Ang usa ka bugas nga dito ni lungag gigas sa pagpananggi, di na makaon. Pero samtang galingon na, yalig-igo na, pinagi sa kaimanan sa mga mag-uma, malain ang sagbot, malain ang mga dili na makaon, ang pabilin. Mao na ang gipialan sa Ginoo nga katawhan nga pinili, chosen, matod pa sa Biblia, chosen. Daghan ko gitawag, pero Jupiter ang akong napili. Katong mga tao nga sa ilang pagpasalaag, og nagasalaag, mabot lang panahon, ang makalilisa nga kahayag nga din nakabalibaran, pagdawat sa pulong sa Ginoo, inubanan siyang milagro. Mao na ang atong tubag sa nindot nga pangutana, nasulat sa Biblia, ningon si Kristo, wa ko muanhi, ang paghatag niyo kalinaw. Pagbahin-bahin. Busa na yung pagbahin-bahin, pero ayaw kalimot nga madaugon yun ang kamaturan. Madaugon yun ang husto. Madaugon yun
ang ibendisyonan sa Ginoo. Bisan pa niadtong mga diskurso pakigpulong o mga taas nga lantugi sa unang konsilyo anyo 55 na nasa buhat 12-15 nagpasabot nga doon na gidi ay lantugi, doon na di ay pagbahin-bahin, pero malugdan ra ayago na si Ginoo o katong tahop malayo o katong bugas mo'y mabilin. Mao na natong tubag sa pangutana. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana sa usa ka igsoon nato nga pinagi sa text message ang iyang pangutana diha kanimo. Nya ni amad si Ricardo Rizani Brother Sok ato sang paminawon kay duna say pangutana. Salamat pag-usab Brad Aling Bakalso, may gabi pag-usab Brad Sok diri sa plaza ug sa tanang namina o nagtanaw sa tong payagan sa kamaturan DYHP tatak Arimin Cebu. Diri ko sa Biblia Brad sa Mateo City 21. Dili tanan ang nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sa Roma 10:13 sumala sa kasulatan ang tanan magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Nya ningon man na dili tanan magsampit sa Mateo City 21 nya sa Roma 10:13 ang tanan magsampit sa Ginoo maluwas. Wa ba ni nagkasumpaki Brad Sok? Kalihog patinaw. Wala na magkasumpaki pero doon ay tagsaon nga katuyuan ng Ginoo. Atong dungog nga nangingon ang Ginoo sa Mateo City 21 gikutlo ni Ricardo Rizani. Nga matod pa ni Jesus daghan ang mga mangabot og mingon sila Ginoo pasudlami sa langit. Kaya mong giwali imo mga pulong. Among gihimo ang pag-ayo sa masakiton pinagi si mong ngalan. Pasudlami sa langit. Kung sa gitubag sa Ginoo, palayo kamo kanako mamumuhat og dautan. Palayo kamo kanako mamumuhat og dautan. Mora nga ang gisalikoy sa Ginoo kadtong nagbuhat og dautan. Kaya doon na may mga tao nga atong madungog nga mayo kayo sa panambal. Paggamit sa pulong ug ngalan sa Ginoo manambal og nangayo sad. Pero wala magbuhat sa gipabuhat sa Ginoo. Mo nang ningon ang Ginoo dili tanan nagingon Ginoo makasud sa langit kung dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan. Asa na mabasa sa Biblia? Naa sa San Mateo 19:17. Diyang nangutana ang datong ulitaw, Ginoo unsa akong buhaton nga malangit ko nga makaangkon ko sa kinabuhing dayon og kalipay walay katapusan. Og si Jesus mitubag dong kung gusto kang makaangkon sa kinabuhing dayon sa kalipay walay katapusan, tumana mga sugo, obey the commandments. Mao to'y giingon sa Ginoo, palayo kamo kanako, mamumuhat og dautan. Naghimo mo mga pagpanambal, pagwali sa kong ngalan, pero wa mo magtuman sa akong kabubuton. Wa mo mutuman sa kabubuton sa akong amahan, dili mo maluwas. Busa sa Roma 10:13, ang tanan nga nagasangpit sa Ginoo maluwas. Pero kanang maong pagsangpit gikondisyon na sa Ginoo nga kung nagasangpit ka inubanan og buhat. Asa babasa Santiago 2:13-14. Maluwas bang tao sa pagtuo lamang dili gayud. Ang tao maluwas pinagi sa pagtuman sa sugo, pinagi sa pagtuo inubanan sa buhat. Ug dunay duha ka klase sa pagtuo. Pagtuo nga patay ug pagtuo nga buhi. Santiago 2:24-26, ang tao nga dunay pagtuo panwalay buhat dili maluwas. Ang pagtuo nga dunay buhat mao nay maluwas. Busa balikon nato ang Santiago 2:13-14. Maluwas bang tao sa pagtuo lamang dili gayud. Ang tao maluwas kung inubanan sa buhat. Busa klaro kayong gisulti sa Biblia. Nag-ingon si Satanas Santiago 19:12. Si Satanas mingon, O Diyos, nagtuo ko kanimo, nagkurug ako sa akong pagtuo kanimo, pero dili ko musugot kanimo. Muna, daghang mga tao nga gustong malangit, gamit sa pulong sa Ginoo, pero dili makasuod sa langit. Kay Ginoo, pasudlam sa langit, niyong Ginoo, palayo, wa ko kailan ninyo. Kay wa ninyo tumana ang sugo sa akong amahan. San Mateo 19:17, dong kung gusto kang malangit, tumana mga sugo. Unsa man ang mga sugo ang Ginoo? Mga sugo nga napatik sa napo ka sugo. Di ka magbaton og laing Dios sa akong atubangan, di ka maghimog mga larawan sa Dios. Larawan sa Dios ha? Nili larawan sa mga santos. Di mo gamiton ang ngalan sa Dios pagpasipala.
Unya, santuson nimo, balano nimo, dili mo gamiton ang ngalan sa Dios pagpasipala. Santuson ang adlaw nga ipapahulay. Unya, ika-4 tahurang imong amahan o ginahan. Dili ka magpatay, kalima. Ikaw nom, dili ka malapaw, dili ka magbuhat og malaway. Ika-7, dili ka mamakak. No, di ka mangawat. Ikaw, di ka mamakak. Ika-9, di ka maibog sa asawa sa mga sikatao. Ika-10, di ka maibog sa mga manggad sa mga sikatao, mga butang sa mga sikatao. Kini ang sugo sa Dios. O kini bugat ba? O daha sa 1 Juan 5:3, ang sugo sa Ginoo dili bugat. San Juan 3:5 din na. Ang sugo sa Ginoo dili bugat, gaan ra. Pero ang atong kaulag, ang atong masinahon, ang atong kahakog, mao ni nakapabugat sa pagtuman sa sugo. Kay ni daan ang yawa, sud sa tong kalag. Ato sang hinginlan ang yawa. Pero sa ngalan ni Jesus, get out, Satan, and go and obey the commandments of God, the Lord. And while you are already in the state of grace of the Lord, anytime, anywhere, when death comes, you will be saved by God. So naandam na ta, sabi sa noon sa may tabo kanato sa kamatayon, kung naandam na ta, pinagis pagbiya sa tong sala, o pagtuman sa mga sugo sa Dios, magguwa ang mga bandila, di kas mga anghel, mo hangop ka na to, pasudlon tas langit. Mga na atong tubag sa pangutana, baliktad ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinao sa pangutana ni Brother Ricardo Rizane sa Emirates Trinidad, Bohol. May gabi tanan nga nagsunod sa atong programa, labi na sa Bulacau, Talisay City, Cebu, si Brad Romulo Cabilion. May gabi diha niya si Nelpa Bacos diha sa Bulacau gyapon. May gabi tanan. Yan yaman si Brother Randy sa San Carlos City, Brother Sok, atong paminawon kay doon na sa mga follow-up question. So may gabi pag-usap ka natong tanan. So usap na ko nga pangutana Brother Sok, no? Kay sa simbahan nga Katoliko, nagklima jud ta nga mo'y tinuod nga simbahan. Pero dinhi nga simbahan daghan kayong kanang mga tao or apilan ta, no? Sa makasasala, no? Mas pinakadaghan gyud nga Katoliko nga anaa sa prisuhan, no? Nagkalain-laing mga kanang mata nga ilang nahimo nga dili maayo. So kay uban nga Katoliko superandes sa dinhi pasla sa Katoliko purti mang bulyaguna unya muadto sila sa lain nga tinuhuan o tawag na to nga simbahan nga tinukod og tao mabutaan man. So parang mabutaan sila tugutan ra ba nato nga muadto sila sa lain pagtuo kay diri sa atong simbahan daghan man ang namiya kay matud kanila daghan diri ang salawayon. So muna akong pangutana Brother Sok, daghang salamat sa tubag. Salamat kay Dong Randy makaibang sa nindot nga pangutana, maayo nga pangutana. Nga ibaw ta nga diya sa Katoliko daghang mga makasasala. Pero tinaliwa nato may bawi kana sa Isaias 15 nga nagingon ang Ginoo dunay usa ka dalan nga mo'y pug-anan o maingon nato nga mo'y usa ka factory of sainthood. Sa ito pa, ang dalan mao ang usa ka agianan mo'y pandayan ang mahimutang matarong. Buhat 20 versikulo 14 sa Buhat 20 versikulo 14 nagingon ang iglesia mao ang dalan. Busa diya sa matuod nga iglesia na ang napo kasugo sa Dios, na ang mga panigingnan sa mga santos, sa kaagis mga santos, nag-ula silang dugo pagtahod o pagsunod sa kasuguan ni Kristo. Daghang kay mga santos sa Iglesia Katolika. Kada adlaw doon nagay pista sa lalay mga santos sa kalibutan. Busa naa sa iglesia ang sakramento nga gitukod sa Ginoo, ang pito ka sakramento, ang pagbunyag, pagkonperma, pagkumpisal, pagkalawat sa mga lawas Ginoo, ordin sa pagkapare, o ang dihog sa masakiton, kasal. Kini mo ang pito ka sakramento nga gitukod sa Ginoo aron masantos ta. Busa dili nito kalimtan nga gibili ni sa Ginoo aron pagsantos kanato. Muna nga naa sa simbahan ang pagkabalaan. Dunay daghang mga pare kaloy sa Dios nga nagpuyo sa buutan nga pagkapare. Usa niini niya sa Talisay, hapit na makanonize si Monsignor Chupilo Kamumot, usa ka makinadmanon
apan humble, mapaubsanon kayo. Nagtukaw kanunay sa pagampo, kadlawon alas 3 nagbatana, naghapa na dito simbahan. Dayon suod sa kumpisalan, misa dayon, paghuman sa pamahaw, lakaw, suroy sa mga katawhan, pagpaybaw sa maing balita, pagpaybaw sa kaluwasan, paybaw sa pasaylo sa sala. O hangtod namatay siya kung sa kabalaan, inubanan sa daghang mga milagro. Busa, naay mga pare, naay mga katoliko nga pare nga simbolo ni Kristo, kay ang ilang ngalan sa pagkapare sa Latin, Alter Christos. Usay meaning anang linatin ng Alter Christos, sila mong halili ni Kristo din sa yuta sa pagtudlo sa maing balita, pagtudlo sa walis maing balita. Asa mabasa San Juan 3:34. San Juan 3:34, ang mga pinilan sa Ginoo magwali magtudlo sa maing balita. Busa ko ako karon nga ni Adinis Tubangan, magtudlo kanyo o maistorya sa akong kaagi kagahapon unsa na mga panaw kanako laing dapit, wala na ilabot sa maing balita. Ang maing balita, Ebanghelyo ni Kristo, nga si Kristo iwali kanunay, matud pa niya iwali kanunay ang pagpasaylo sa sala, ang paghinulsol gikan sa pagsugod ni Kristo siyang wali, paghinulsol. O sa katapusang luyugto na sa Lucas 24, mao gyapon sa naghingutas ng atong Ginoo ug sapit na siya masaka sa langit, ningon siya, iwali ang paghinulsol. Busa ang pare, ang mga Catholic lay ministers, ang Catholic faith defenders, kinahanglan muwali sa kaluwasan, muwali sa paghinulsol, dili sa mga butang nga dali nang mawala. Jeremias 5:26, paminaw mo ni kinani sa Biblia, ang Ginoo mingon, ang akong katawhan, ang akong balaan nga katawhan, dunay daghang makasasala. Kung doon ay mga tao nga mo, patuo nga sila, pulos na santos, lagmit na wa, ginuuhin o nila. Kay daghang makasasala sa akong simbahan. Pero kini sila, sa mga lain-laing paagis, ginoo mga milagro, mubalik sa Diyos. Muna daghang mga makasasala, sama ni San Agustin, ilabihan ka grabe sa iyang kaalam, ilabihan ka grabe pagsupil sa Diyos, ilabihan grabe pagsupil sa simbahan, pero na-converter na imong dakong santos, San Agustin, o daghang mga santos nga sama ni Ana, Maria Magdalena, nga sa makasasala nga babae, na imong santa, tungod siyang paghalad sa Ginoo. Busa mga igsuon, mo ni atong kinabuhi. Nasakop ta sa Jeremias 5:26, ang akong katawhan, naging ng Diyos, ang akong katawhan, daghang makasasala. Apan naa, kumwagi sila sa gianan sa kabalaan, maong pandayan sa kasantos, mao pagpanudlo sa simbahan, pagtudlo sa Iglesia Katolika, pagtudlo sa mga buutan nga pare. Nain mabasa nato sa Malakias 2, nga ay mga pare, sinugo sa Diyos. Apan dunay ubang mga pare, nga dili na sinugo sa Diyos, kay midliwag ngadto sa kailayan sa kalibutan. Nasuwat na. Busam ingot na, namalagay mga pare, mao ka na, naay nasuat. Ang mga pare, sinugo sa Diyos. Padunay ubang mga pare, nga niliwag sila yung daan, o sila, sinugo na sa dautan, nga maong yawa. Busa, magbantay ta. Yampo nato nga itong mga pare, kay si Kristo, Hebreo 3:1, ako ang labaw nga pare. Ako ang pangulo ninyo. Busa si Kristo atong tahuron, kay siya labaw nga pare. Naigugma siya sa pagkapare, busa pare siya. Atong iyampo nga itong mga kaigsunan, labi sa atong kugalingon, iyampo na to, nga di ta masalaag sa bahandi, sa gahom, mga ibugon na itong mga panglantaw sa mga matahong nga babae, niya makasa ta sa kaulag, kasa ta sa pagkalapasan sa sugo sa kaputli, dag-on ta na. Saan na ito pagdaog? San Mateo 26:41. San Mateo 26:41, mingon si Jesus, kamo nga ako mga sinugo, kanunay mapildi, kanunay mapukan, kanunay maulipon ni Satanas. Pero karon tudluan ta mo unsaon pagpildi ni Satanas. Mateo 26:41. Pagampo kanunay sangpit, bisan maglakaw ka, bisan ka dahil sa katulugon pagampo, igmata nimo pagampo, sa tanan nga higayon naa nimo ampo. Kay giyawa mo libwag sa pagdagan palayo kanimo, kay naa si Jesus kanimo, maong tabing sa atong kaluwasan. Mao na nga atong tubag sa amayng pangutana sa atong higala, unya balik sa tani, yes, numingon lagi ta, kini kitapusan. Dili naman sila magkatoliko, tuwa naman sila yung relihiyon. Niya, mabuutan mo dito, di naman nabako, di masugal, di mababae, may no na, ingon ta. No. Nasa 1 Juan 2:18, doon ay dakong sala. Kung mabiya ka sa matuon nga simbahan, kung mabiya ka sa tinukod ni Kristo, doon ay kadautan may tabo.
1 Juan 2:18, mingon si Jesus, pinagi ni San Juan, kini sila diri ka na to. Kauban ni na to. Kauban na ni sa simbahan na gitukod sa Ginoo, pero nanghambak kung bibiya ka na to. Sorry ha, nanis Biblia dili na ako. Kining mga tahuan ng nangambak ikan ka na to, mga antikristo. Kining mga tahuan ng diha ka na to, kaniadto, nangambak ka to, palayo na sa simbahan nga Katoliko nga tinukod ni Kristo, kanang mga tahuan na matulba ni San Juan, antikristo. Kana antikristo, pinulungan na nga Spanish. Kinat sila, anti magsusupak. Kristo. Sa ito pang magsusupak ni Kristo, kung mubiya dito sa matuod ng iglesia, kasi ang ulo, kita iyang lawas, mubiya ta, ang sabi mo na to, antikristo ta. Sorry ha, sorry with the words. Dili na ako. 1 Juan 2:18. Muna atong tubag sa pangutana. Mayon tanaw na to, kay wala manubako, wala manugal, niya sana. Pero doon ay dakong sa nga nahimo, maong pagbiya sa sakayan, sa barkos kaluwasan, niyambak ta. Ug tuwa na ta sa laod, nga daghang kay buaya, daghang kay mo, buaya naman na sa kuhan. Ihog. So, una, simbakulang, atong antuson ka na sa paghimo, sa kanunay nga pagampo, kanunay pagbasa sa Biblia, kay naas Biblia, usara ka iglesia. Usara ang gitukod ni Kristo. Ug matod pa ni Kristo, pangita ang karaan nga dalan, ang maing dalan, ang dalan buhat 24:14, iglesia. Busa pangitaon na tong karaan nga iglesia, kanang mga bago-bago lang, dili na gikan ni Kristo, kundi ang tinuod ang karaan nga iglesia. Unsay karaan sa nang mga iglesia, all the churches today, the oldest, mao ang iglesia Katolika. Mao na ang simbahan nga gitukod nito ni Kristo sa iyang panahon, dili panahon sa ubang mga apostoles, iyang panahon na San Juan, na San Mateo 16:18. Gitukod niya ang usara ka iglesia. Ang gahom sa impyerno, gahom sa kamatayon, gahom sa mga pagsulay, modaog ni ngano kay iglesia akong lawas. O ako ulo sa iglesia, ako'y muluwas, ako'y manalipod sa mga sakop sa akong iglesia. Pero kinahanglan sila muhimo sa pagbinutan, pagampo, paglikay sa sala. Balik ta ni Brad Aling Bakalsa. Daghang salamat Brother Sok sa dili pa ato sa recognition ang naminaw karon. Sila si Ani Bacalso diha sa Kandulawan, si Brother Bianic Semedo, si Ernesto Cabaluna, si Brad Jaime Dimerito o uban pa na ato makaigsunan diha sa Kandulawan, Talisay City, Cebu. Niyaman ron ang ato igsoon Brother Sok nga magpahulay sa adlaw Sabado niya karon si Brother Manny Saban. May gabi sa tanan nga naa diri sa Plaza Independencia, may gabi, may ngudto, may hapon kay malabay man ni sa tibuok kalibutan ng atong live, pinahagi sa radyo, pinahagi sa Facebook, o ako padi ay timbayaon ng akong manoy nga naa sa Barangay Tuong Sitio Kandahat nga ating paminaw sa DYHP Tatak RMN o 612 dial sa inyong radyo. May gabi Bradsok o nagisgot mong ka ganiha atong mahitungod pagtukod o simbahan. Unya ang akong pangutana inyuhan ng Biblia nagsubay sa mabasa ayahang Biblia ay subay sa Biblia o sa kasaysayan. Nagingon man siya diri si Jesus wala magtukod og organisasyon, nagdasig siya og usa ka kalihukan, wala siya magplano og tulungaan sa dihang mingon siya sa Mateo 16:18, ikaw bato og niining batuha tukuron ko ang akong simbahan. Kadunduhaan kung si Jesus nagpasabot ba siya sa iyang simbahan og sa iyang disipulos, apan buot niyang ipasabot mao ang panagtapok sa katawhan sa Israel. Ang gusto ni Jesus mao ang pagbag-o sa Israel. Si Jesus mao ang pundasyon, apan wala siya magtukod og organisasyon o simbahan. Wala malagi magtukod Bradsok og organisasyon o simbahan. Unsa man ay Bradsok inyo ha man ang basahon. Ang atong Ginoong Kristo klaro og pinalungan. Words have meaning. Ang mga pulong doon ay kahulugan. Tanaw ang isulti ni Kristo, Pedro, ibabaw ning bato, pagatukuron ko nga akong iglesia. Ang gahom sa Hades, gahom sa kamatayon,
gahom sa panglutos, gahom sa kasalanan, dili makabuntog sa kong iglesia. Ngano? Kaya kung magauban ni ini kanunay kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, unsa man ang iglesia? Pundok sa mga magtotoo, pundok sa nabunyagan, pundok nga nagsalig sa pagtuo sa mga panudlo ni Kristo diya sa Ebanghelyo o nagbansay niya o nilahutay hangtod sa katapusan. So, unsa ning iglesia? Basaha sa dictionary og mangita tag kahulugan na may nga naglibro para sa mga hulugan. Dictionary, Webster's Dictionary. A church, society. A society, believers of God, followers of God, and also instrument of God to propagate the gospel of Christ. Muna ningon si Jesus, panglakaw kamo. Kamo, iwali may balita. Huwag kadtong mabunyagan ninyo, maluwas. Huwag kadtong musupak, kung di mo dawat ka ninyo, dili maluwas. Na sa San Marcos 19, sunahan. So, klaro kayo, nga sa diksyonaryo, ang iglesia o sa hugpong sa katauhan, nga nagtuo ni Kristo, nagtuman sa kabubuto ni Kristo, o nagbuhat sa buluhato ni Kristo, pagpangluwas sa kalat. So, ang iglesia di ay pundok nila, hugpong din sa katauhan, nga nabunyagan, o niya nagtuo ni Kristo, nagtuman siya sugo, o nagbuhat sa buluhato ni Kristo. Mo na iglesia. Dili kay unsa man sa mga nato ng iglesia, unsa may lang meaning sa iglesia. Mao man na ang iglesia nga na magpuyo sa balay sa akong higala. Oh, naay iglesia nga nagpuyo sa balay. Oh, sa to pa dunay balay ug dito magtapok ang hugpong sa mga matuo ni Kristo. Mao na meaning ana. So, mao na nga wala na mingon nato na meaning, pero naay tulo ka hutong sa iglesia. Ang unang hutong sa iglesia, mo ng church militant. Kita na. Unsa man ang militant? Nanlimbaso. Murag sundawong nakigubat pa sa dautan nga kaaway. Mo ng militant church. Ikaduha, ang suffering church. Katong dunay gagmay sala nga ang ilang gagmay nga sala dili takos itambog sa impierno. Pero moagi sila kayo pero maluwas sa Lucas, 1 Corinto 3:15. Nga na nag-suffering church, souls in purgatory. Kanya, ang ika-2, mao nang triumphant church. Ang madaugon nga iglesia, kanang nanas langit. Undok yapon sa katawhan, nakita dito, dakong panon sa katawhan, nga gipamatay din sa kalibutan. Dito sa langit, ako nakita, ang makalag sa mga malaan, nagdaig sa Diyos, nagampo sa Diyos alang kanato. Kinsa ning matawhana, gipamatay din sa kalibutan. Ang ilang kalag, naghimaya, diya tuwa sa langit. So, mao na ang iglesia, hugpong sa katawhan, nga doon ay pagtuo ni Kristo, unya nabunyagan, o nagtuman sa sugo ni Kristo, o nagpaambit sa buluhato ni Kristo. Mao na, tulo, nabunyagan, doon ay pagtuo, unya nagtuman sa sugo ni Kristo, naglikay na sa sala, nagbuhat sa buluhato ni Kristo, maong pagsangyaw, pagpahibaw sa may balita sa itong kalawasan. O kini, mao itong gihimo din sa DYHP RMN, Tatak Cebu. Dengan salamat, Brother Sok. Nya, doon na sa follow-up nga pangutana si Brother Manny Saban. Salamat, Brad Sok. O naanay ko'y ikaduhang pangutana. O unsay gyoy matuod ani nga ang mga tao nasayod bagid sila ni inyong pagtulunan. Ako nagikuha sa referensya, Brad Sok, na sa Doktrina Kristiyana, copyright 1935, distributed by Colegio de Immaculada Concepcion, page 33, pangutana sa Santa Iglesia, na itubag dari Brad Sok. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Nasayod ba ang mga tao ni Brad Sok nga sa dili pa ninyo bunyagan inyo sila nga ang Santo Papa mo ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Maindan ba ang batang gamay na? Ang batang gamay, masuso pa, dili gina kasabot o dili gina inon ito makatubag sa pangutana. Nana sa Roma 9:11, ang bata nga naapas sa bakan sa inahan,
dili pa makabuhat og sala. Dili pa makabuhat og sala. Pero sa Lamentaciones 5:7 ang mga bata natakdan sa salang panulundon sa atong ginikanan. Ang among mga mahan nga batay na apan kami nakapanunod silang sala. Munang bata na sa Isaias, Salmos 50 versikulo 1, ang bata nga masusupa gipanamko na sa sala. Sa Isaias 48, ang bata gamay pa duna na sala. Dili na sala nga gibuhat, kundi sala nga panulundon. Unsa may kahulugan niya na nawad-an og kahimtang sa grasya siya dan og siba, kita sang nga mataw gikan niya dan og iba, wa sa tay grasya. Ug kanang kawagtang nato sa grasya, mao na ngayong nagsalang panulundon. Napanunod nato niya dan og iba. Busa bunyagan ng bata aron makuha ang salang panulundon. Dili kay pangutan-on nimo gusaman, nakaila ka ni Santo Papa Pio IV, Pio 14, dili ni pangutana kay di pa nagkasabot. Busa ang usa ka pangutana nga gitudluan bahas pare ang bata nga oy dong bunyagan ta maka ha nakaila ka ni Padre Leon 14 ni wag iginabtigo kong bata nga naman bata pa man unya na naisil-sil sa makadako ng bata mo na nga catechetical period. Unsa nang catechetical period? Mao na ang bata magsugod pag edad og city 6, 7, 8, sugdan na nato pagtudlo sa may balita. Sugdan na nato pagtudlo sa napulo kasugo sa Dios. Sugdan na nato sa iglesia. Ang iglesia pundok sa katawhan, gipanguluhan ni Kristo. Apan dunay makita nga pangulo nga mao ang mga obispo. Usa niya na ang Santo Papa. So mo na, sa in growing period of a child, anak na nato itudlo. Dili ka nang bunyagan, wapay buhot ang bata. Mo nang tubag sa nindot nga pagkutana. Daghang salamat. Doon na pamagi sa follow-up question, Brother Sok, si Manny, sa atong paminahon. Salamat, Brad Sok. Unya, di lang ko mugukod di mo ato kay naarabay nagsunod og pangutana kay base niyag maapi kita sa oras. Ari na lang ko sa kining inyong mga baruganan nga wa pod magkahiusa nga ang uban si IFD nagingon sila nga ang Dios namatay. Kunya ang uban pod nagingon nga ang Dios namatay. Ang Dios wa mamatay niya ang uban ang Dios namatay. Unsa man gyoy baruganan ana ninyo sa Roman Catholic Brad Sok nga wa mamo magkahiusa nganong ang Dios namatay niya ang pikas wala mamatay. Salamat. Ang atong tubag na ang naagay sa Biblia. Nasa 1 Pedro 3:18. 1 Pedro, unang suwat San Pedro 3:18. Bingon San Pedro si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Si Kristo namatay sa tawhanong kinaiya pero buhi siya sa Espiritu. Yaon sa man ang kahimtang ni Kristo, Diyos ug tao nga matuod. Ang iyang pagkatao mamatay, pero iyang pagka-Diyos dili mamatay. Pero mingon ta nga ang Diyos namatay, ang buti pasabot na diha siyang pagkatao ang namatay. Kay sa Council of Trent Catechesis, sa pasiuna, doon ay duha ka kahimtang ni Kristo, ang usa mamatay, ang usa dili mamatay. Kung sa ibot pasabot, ang kahimtang ni Kristo sa pagka-Diyos dili mamatay, kay Diyos di man mamatay. Asa mabasa? 1 Timoteo 1:16, 17, 18. Ikaw Diyos buhi, ikaw Diyos nag-alagad ka na mo, ikaw Diyos dili mamatay. Sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu, o ang Espiritu dili mamatay. Wala si Kristo siyang pagkatao, mamatay na siya. Pero sa iyang pagka-Diyos dili mamatay. Mao na ningon sa Santo Tomas Aquino, ang labing hataas nga teologo sa kalibutan, ningon siya, kita nasayod nga namatay si Kristo dito sa cross. Pero namatay diya kaniya, ang iyang pagkatao lamang, kay iyang pagka-Diyos dili mamatay. Naibalo kita nga si Kristo gilansang sa cross, o kita nasayod nga sa dihang gilansang sa krus, ang iyang pagkatao namatay, pero dili ang iyang pagka-Diyos, kay iyang pagka-Diyos dili man mamatay. Muna nga ang bagong katekesis nga katekesis regarding God died, na ay bagong katekesis nga ningon sila kini bago na ang mga igsoon natin ningon nga ang Diyos namatay, ni sagop sila nini naa sa bagong katekesis nila. Ningon sila kini mao sa kadakong kamaturan nga Diyos no. Kita kinahanglan magtagad ug mutuman ini nga si Kristo Diyos buhi sa kanunay ug ang iyang pagkatao mo'y namatay. Ang iyang pagkatao lamang mo'y namatay. Ikutlo nila sa usa ka konsilyo sa simbahan o diya mo'y ilang gingon nga mao na ning tamdanan. So mao man na tamdanan na sa mga Catholic Faith Defenders, Catholic Faith Defenders Cebu Originals,
o National President, Catholic Faith Defenders National, ang bagong catechesis nga ilang gisuwat, nana ang common denominator. So, wa na na magkasumpaki ay. Kaya kita angay masayod, niining butanga, nga si Kristo Diyos, atong tagdon siya Diyos, o siya tao sa busa, kinahanglan masayod ka, nga ang Diyos, dili mamatay, pero ang iyang pagkatao, mao lamang namatay. Lamang ganis ito baway labot, wa mamatay ang pag-apil ng Diyos. Kaya Diyos Espiritu, o dili mamatay. Ang Diyos nga mamatay, dili na Diyos. Diyos na, kaya tinuon nga Diyos, dili mamatay. So, kayo saan na? Pero kinahanglan una ang period of exchange, matod pa ni Kristo, panagbangi o sa, niya panaglantugi, apan mulagdang ra ang usa ka kamaturan nga gikas katasan from the Holy Spirit. So, manang tubag sa pangutan. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Manny Saban. So, niyaman si Alvin Masikampo, Brother Sok, mangutana siya gikan gihapon sa San Carlos City, Negros Occidental. Mayong gabi pag-usab mga kaigsunan ko ni Kristo. Sa dili pa ko malimot, ako i-recognize nga ako ang team CFD San Carlos City, Negros Occidental sa pinanguluhan ni Reverend Father Rodel Lunita, amo ang CFD Director. Ako pangutan na Brother Sok, mao kini sumala sa balaan nga kasulatan diya San Mateo 3:13, nasayod kita nga si Jesus mismo gibunyagan ni San Juan. Karon pag-abot sa sulat ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 50, gingon dito, matud pa ni Jesus, "Duna pay bunyag nga akong pagadawaton, ug dili gayud ako mahimutang hangtod nga matuman kini." Ang pangutana, Brother Sok, unsa maning klasiya sa bunyag nga pagadawaton pa ni Jesus nga di siya mahimutang hangtod nga iya kining matuman? Mao kana ang pangutana, Brother Sok. Sumala sa Hebreo 9:22, "Sini sanguine situazioni Christi non fit remesio." Latin na, ako ginagisa ko. Karon nga, may bawa na to. Sini sanguinis, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Muna si Kristo miyanis kalibutan, aron pagpasaylo sa itong mga sala, aron pagbugto sa higot puthaw, nga gihigot ni Satanas matag-usa nato, gigtan ta sa higot nga puthaw pero din nato makita. Gilugti na ni Jesus. Ang makalugti niya na mong yang dugo nga namatay diya sa cross, nalugti na, naluwas kita niya. Pinagi siyang kamatayon, pinagi siyang dugo. Mao na nga gikinahanglan kay nato ang kamatayon ni Kristo. Busa unsa man ang bunyaga nga ningos Kristo, dunay bunyag nga akong pagadawaton. Nga kamo buot nga mabunyagan sa manini, mabuti ang panahon. Akong dawaton kanang bunyag, akong pagkadawaton. O kini, mao ang bunyag sa Espiritu ug kalayo. Now, kanang bunyag yung gisgutan ni Kristo, primera, mao ang iyang kasakit. Ang kamatayon niya. Ang pagpasakit niya. Ngalang sa katauhan nga wa masayod sa pagtuo, nag-ingon, napildi ang ipadaha samahan. Ang gingon nga manunubos, gingon nga Diyos, nga maghimog nga milagro, gipildi sa kamatayon. Pero gisulbad ni San Pedro, San Pablo sa Hebrehanon, ang kamatayon ni Kristo mangkadaugan nato. Ang kamatayon ni Jesus mangkadaugan nato, kay pinagi siyang dugo, natubos kita, naluwas kita, ug giuli pagbalik ang grasya nga makasantos nato. Mao na ang kabulahanan sa kamatayon ni Kristo. Mao nga kita muhila ko sa mag-uol paghandom sa kamatayon niya karong doling ang ngalan na to ang Badlis, Miyerkules sa Badlis karong Miyerkules sa Badlis muna sugod sa atong ngalan og Kwaresma 40 kadlaw nga paglatamod sa pagpamalandong sa kasakit ni Kristo mong kinabuhi sa kalibutan, kinabuhi sa pagbuntog sa yawa, muna nga ato ng saulugon. So, balik ko na ito ang pangutana nga sa Lucas 2:50, ningon si Kristo doon ay bunyag na akong pagkadawato, nga dili pa niyo madawa. Now, kung saan ang bunyaga? The suffering, ang kasakit, ang pag-antos ni Kristo, ang kamatayon ni Kristo, nabadhaw siya,
O gayon ni kunsad ang Espiritu Santo. Ngadto siya mga tinunan, gipadda ang Espiritu Santo. Milagro kay ang kayo sa magdilas kayo mitungtong sa matag usa sa mga apostoles, mga tinunan, nagtungtong ang kalayo. Mao tong Espiritu Santo nga gihatag. Mao nang nganda og Spirit and Fire. Kay kayo man, pero Espiritu Santo amikunsad kanila. Ug ang Kristo kasakit ug kamatayo niya kayang gidawat sa dakong kalipay paghimaya. Bisan masakit ang alantuson, pero kini mamunga og pasaylo, mamunga og pagpaila nga kinahanglan di ay kaluwasan nato moagi og kalisod. Per multas tribulaciones non fit remission. Bot sabot moagi kitag daghang kalisdanan og pagsulay. Una pa kita makaangkon sa langit. Ug katong mulikay, katong di gustong magsakit, di gustong magantos, di gustong mubiya sa sala, kana mo'y kapos ni Satanas nga mag-ulipon ka nato nga sa katapusan panahon. Itabog kita niya nga tos kalayo sa impyerno. Pero magsugod tag paghinulsol, pagbiya o paghunong sa atong sala, mudawat tag sakramento sa reconciliation with God, ang bisag kinsang sala, mga apostoles, mga pare mo, bisag kinsang sala ng inyong gipasaylo sa yuta, gipasaylo na sa langit. Ang wa niyo pasaylua, wa sa mo pasaylo. Kinsa nagsulti nini? Si Jesus ang labong pare. Asa mabasa? San Juan 20, versikulo 22, 23, nihuyop siya kanila, mga apostoles, mga pare usab, dawata ang Espiritu Santo. O bisag kinsang sala inyong gipasaylo, napasaylo na. Bisag kinsang sala, nga wala niyo pasayloa, wala sa mo pasaylo. Dakong gasa sa gahom, nga doon na di sakramentos pakig-uli, nga gihatag sa Ginoo sa mga pare, o niya na atong hibuon ang pagpaimulos sa kagayunan sa grasya, nga maong paghinulsol, pagsugit sa pare, paguman, hatagan tag absolution, hawa na, limpyo na atong kalag. Sugod na ta pagkalawat siyang malawas nga dugo ni Kristo, nga puyo ka nato, nga mo'y magpasalig Ginoo, nga samtang na ako kaninyo, kamo malawas. Samtang na ako kaninyo, ako makig-away sa inyong kaaway nga mong iyawa. Kadaugan nato sa atong pagkalawat sa mahal nga lawas Ginoo. Muna atong tubag sa pangutana igsoon, kay kanarabang pagkalawat, wala gid dawata sa ubang mga pundok. Huwag ningon si Jesus alang sa mga nangawala, dili ni sila mutuo nini. Nga ningon ako maong buhing lawas kay kasalanan. Ako ningon ang makakaon sa akong unod, makainom sa akong dugo, doon ay kinabuhing walay katapusan. Kini ang komunyon, kini ang Eucharistia. Subo kayo ang Ginoo niya na, kay gisalikoy ng pagtulunana sa laing relihiyon.